asa na sa kaning pinakagwapo na kumbana. Kani siya nuwag ni siya nahuna sa kuha ba. Wa na gani ko'y pampalit og pangkilay. Magsige pa siya laag-laag. Sus! Sige, trabaho, way kwarta. Ni ako anin taon, dibugas. Napay akong kilay. Uya, naginito ako sa agin. Lamin na dyan kayo magpa-MMK. Di pa lang kumaloy sa artista, magdasa ko ang kaagi ay. Sa gapon ako na pada. Sus, pila ko murag naam. Di siya aning trisikulo. Natuhog na sa siguro itong tawhana ay. Tarot ko lang ako. Taro kaya na, dara ay. May gawa niya gingangan ng bata. Ang gaday. Ay kaday, ambi nang imong pitaka, ambi na kay kung tan-aw dira. Tinuod ba yung kay kwarta kay pinakingon ba kana kung kay kwarta. Ano garam ka pintilpen? Tanawa akong kilay. Oh, muna na tapos pintilpen kay ikaw, wala kay hatag-hatag kwarta o ka? Muni way kwarta? Ha? Kapag ako naging, di ka maluoy na ako nga muna lang ni akong gipangkilay. Martir! Mura naman ka iring na kurat. Tanawa, napaka-ulang kita na yung mga silingan na to. Nasigit sila pangatawa. Kaya naagtis. Mga marites, mga amiga, mga mo nga marites. Ikaw ko na yung na silang tunggon ngayon mong kilay inan. Tagoy kong kwarta para palit o pagwapa. Kaya kibaba ka sa ubang banab. Darling, ha? Ilang mga asawa, ilang gipagwapahan. Kanang mga nangatawa sa unahan. Mga gwapa ka na. Sige, sunod magkaya itong mga silingan nga marites kay sila pagwapa kay munguan pa na sila nga laki. May nang di ka gwapa kay sus di ko gusto na gwapa pa jud ka. Ikaw ba yung ipalit ano yung birba? Gwapa ra ba ko mahubog ka? Sa imong pananaw gwapa ra ko mahubog. Wa man gani ko kapalit og pustiso. Unsa man ka oy? Ay pagpalit nagbugas akong kwarta. Ay magpagawsig pagwapa diha. Na mahal kay kibaw karon, mahal kay bugas, mahal kay sudan, tanan mahal, gasolina. Na na pa kay nang pagwapa diha. Pila ra man ito ng pangkilay oy. Tag 20 ra man na. Kailangan gamitan na ng marker. Ang marker oh. Mura kag iring na kurat ana. Ano sige pagwapa? Wala ka, kuhanin ko ano ng kwarta. Ano ka diba? Kuhay kwarta yun, naaday? Asa marong motor? Tara dito, unahan ay. Tara, ito, ikaw. Ano bita kami? Unsang? Ay gila na pling malisan ta. Unsa man kay? Ay, nakita. Ginato. Pay na. Pagilo mo diya. Kilay. Kung silingan, kumusta na? Kilay ko. Pintilpin ako nung igipadlis. Yung bana itaw. Takabe. Ano mo eh? Sige magkag. Ito ba? Ang buto ba? Imo lang yung gibilin-bilin dahil ba? Unyag kawaton ko na. Kawaton na yung mga awat anak kay bato ko na lang ang motor. Ginagawa mo. 50k ra na. Yan ko eh. Sula ni mo eh. Sige lang kag. Una-una ng pagwapa. Muli ko tas balay. Muli sa balay nga. Masayro ko. Matog sa unahan. Ay sige. Now diha kay. Uyog ko, muli sa go. Kuyog nga. Now diha. Kuyog. Kuyog ka nga. No.